Mga higala, kumusta og maayong gabi kayong tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Dalaygon og mahigugmaon nga Dios nga naa ka sa tronos kay taas-an sa mga langit. Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug paghimaya diha kanimo. Angay kang alagaron ug pagasimbahon. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Sa gihapon Ginoo maghatag kami pagpasalamat kanimo nga hangtod niining mga panahona kini nga programa nagapadayon pa nga nagsabuwag sa binhi sa kamatuoran dinhi sa kahanginan. Magapanalangin ka Ginoo niining nga programa ug kining estasyon nga mahimo unta kining instrumento sa pagdala og daghang mga kalag diha sa imong tiilan. Panalangin ni ang mga tawo nga nagapaminaw. Hinaot pa nga sila mag-impluensyahan sa Espiritu Santo din masabtan ug mahangpan nila ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. O Dios nga Espiritu Santo, dad-a ang among mga pag-ampo o pagpamangamuyo didto sa amahan. Hangyoa ang amahan nga iyang igahatag ang among ginapangayo. Kay kining tanan gipangayo namo pinagis pangalan siyang anak nga si Jesucristo. Hinaot nga ikaw o magatabang kanamo diin kini nga programa magmalampuson nga magadala og daghang mga kalag sa imtilan. Ginapangayo namo kini tungod lamang sa kang Kristo nga among tuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa nakausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kani og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text messages ang na sulod dinhi sa ato nga cellphone. Okay, ato ning basahon yani. Okay, Kuya John, maayong udto. Kagabi nagkatigom gyud mi tanan sa pagpaminaw sa inyuhang programa. Lain-lain gyud ang mga opinyon sa tao tungod kay lain-lain man sad og mga relihiyon gibarugan. Pero giingnan sila ning tatay nga og unsa man ang inyong naabot og nahibaluan, layo pa kaayo na basta Biblia na ang hisgutan. Paminaw lang mo sa ilang programa ni Sir John kay aron nga mahayagan mo, total dili man mo pugson. Salamat sa pagbasa kuya si GND ini. Okay, salamat kayo sister sa imuhang pahibalo diri sa amoa niya patay basahon. Okay. Ni Pastor, maayong gabi ang pangutana ni. So, sagilang no, ato lang ni nga ikuano sa kay ni ay pangutana nga kagabi igo doon na tayo gisaaran sa kanang reaction dire sa ato nga kuan Facebook, no? Kay murag napasanginlan man lagi ta nga nagsunod-sunod rata sa doktrina nga gihimo sa Roman Catholic Church mahitungod aning Trinity. So mo ni atong gisaad nga gagabi nga moy atong tubagon ron, no? Well, di lang ta magdugay higala kay tulumiron dire unya medyo daghan ta og mga butang nga hisgutan about aning Trinity kay wa man ni sa uban nga mga pundok nga kining pagtuuha wa man ni nila matun-i ang gitudlo sa Ginoo dinhi sa Biblia, no?
Well, sa digli pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text messages yang cellphone. Mas maayo siguro Brother Isaw nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diing lugara o dapitan ni nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, Brother Isaw? Okay, daghang salamat Brother John og maayong gabi kanyang tanan mga kaigsunan og mga kaiglan, mga suking tigpaminaw na itong programa sa kanginan Jesus is our hope. Sa bisan asa man kamo karon nga dapit nagsunod og nagsubaybay na itong programa, welcome kamong tanan mga kaigsunan og mga kaiglaan. So nini nga itong ginahimo karon nga live broadcast do na ratay na receive nga mensahe gikan kang Brother Rufino Moreno. And the rest atong pasalamatan ang atong mga kaigsunan ug mga kaiglan sa ilang pag-participate sa atong program, sa ilang pag-share sa atong live broadcast. Doon na tayo 13 shares. Unya ato dahil nga pasalamatan ng atong mga kaigsunan nga naminaw karon nga ilang mga cellphone gi-connect sa ilang mga Bluetooth aron nga mapalanog ang atong programa mga kaigsunan. Yan ay mensahe si Brother Eddie Solibio or Brother Nonoy Solibio. Maayong gabi ninyo mga Brad John, Brad Levy o Brad Isaw, wala midri undang sunod sa inyo program Victory is the Church. Maayong gabi ninyo Kianoy o uban ni Ate Nini, uban sa mga kaigsunan nato din sa Victory Seventh-day Adventist Church. Maayong gabi inyong tanan din nya ang Okay. Diyos. Brother Nunoy, salamat kayo sa inyohang walay hulong pag og sa inyo padang sinultian nga way ka mo yan nagauntat pagpamati sa aton nga programa, no? So salamat kayo. Kumusta mo din ha, Brother Nunoy, Sister Nini, sila si Brother Ariel, o niya si Sister Ginny, sila si Brother Incabo, no? O niya sa tanan din ha nga mga kaigsuonan nga nagsunod gid kanunay sa atong programa diha sa Victory. Kana na ang minapasok Negros sa ni Occidental. Maayong gabi sa inyong tanan diha. Wala naman tayo nakita pa nga nadugang mensahe alang sa pagpanas tong programa ang paano nagbalik da kanimo Brother John. Okay, daghang salamat adto si Brother Libby mas wa kay basahon Brother Libby. Okay, adto ta higala sa kadtong kuan ba reaksyon diha ni On R. Pakatawa-katawa pa kay siya kay lagi bakikaw pa sa ako tong gibasa nako sa The Faith of Our Fathers sa gisulti ni James Cardinal Gibbons nga ang Roman Catholic Church matud pa ni James Cardinal Gibbons nga kaaway sila sa Biblia. Mao ni ang gihisgutan din ni kinini ang James Cardinal Gibbons. Unya lagi kay bag-o pa man ini ang kuana, bag-o pa man ini ang libruha, di pa kaay nako kabisado, medyo magkasala-sala ako, pakatawa-katawa siya kining reaksyon man ni atong dunay kuan pod kana na ang walo kabuk Biblia nga matud pa niya sa tanang ug sa boxing pass tanang division naa siya kay ngilngig lagi kuno siya. Unya morning attitude pod reaksyon na. Pakatawa-katawa pa nga kanana lagi nagkasala-sala ta pagbasa natural kay bag-oro maguni sa ato nini ang kuan bag-oro maguni sa ato ning libruha nga naabot no gipadala diri sa ato unya natural nga kanana ang dili pa kaita na sinati no mahitungod ni ini unya lagi ang iyang katarungan ni UNR nga kuno nagkuan na lang ta nang daot kuno tas katoliko lisura sa gidaning mga tawhan na kuan man ni mga close-minded ba atong gikuan atong gipasabot nga wa gid ta nang daot nang wa ta nang daot wa ta nang hilabot nagpasabot ra ta kay ang butanggod nga atong gisgutan kuan man ni kana na ang gikan manggod ni sa atong mga pinalangga nga mga kuan mga viewers no. Okay, so niya ato ning hisgutan ni no ang kuan dinhi ang kinibang usa sa mga isyu ni ONR magtago maguguni siya no kinini ang di magpaila unya nga ang Seventh-day Adventist o kita nagsunod lang kita sa doktrina sa Roman Catholic Church mahitungod aning Trinity. So mas maayo siguro nga ato ning hisgutan siguro. Okay, Brother Isaw na ay reaction diha. Yato ning basa niyang
iyang komentaryo kagabi, Brother John. Iyang komentaryo ni Unar, and we are hoping naminaw ni siya ron or nag-view na ni sa to ang live broadcast karon. Mao ni iyang komento kagabi ingon siya nga haha nang daot na gani nagkasayop-sayop pa sa pagbasa. Sige mog pangbira sa Katoliko unya inyong doktrina gikan o kinopya raman pod na ninyo sa Katolika haha pag sure bad oy nya sumpay nini kay yung sa unya nganong parehas man mog doktrina mahitungod sa pagka-Dios ni Kristo haha klaro anang kinopya rana ninyo sa ilaha pag sure mo oy. Okay, mao ni di kay nagtuo day ka Brother Unar nga nagkomedya mi diri, nag-sure din eh. Dili ni mahitabo nga kuan. Una, moingon ka nga parihami og doktrina sa Katoliko sa pagka-Dios ni Kristo. Nganong kuan, nganong nga nagkapariha kay gitudlo man na sa Biblia nga si Kristo Dios. Only nga nagtudlo ang inyong mga pangulo nga dili Dios Kristo. Maunay butang nga hangtod karon maglisod gid mo ana kay kadaghan na gid mi naghangyo pagpadala mo diri og usa ka teksto sa Biblia nga nagsulti nga si Kristo dili Dios. Ang inyo hinong ipadala diri ba kanana ang Juan 17:1 ug 3 o Juan 8:40 wa man na magkadimao ng inyong panghunahuna kay ang gisulti ang gipangayo asa nga setas o teksto sa Biblia nagpahayag nga si Kristo dili Dios. Wala gid kay mabasa mahitungod ana. Well, imo na pod gihisgutan nga gisunod namo ang kuan kanana ang gisunod namo ang doktrina nga mahitungod sa Trinity. Ang tinuod Brother on R kay nagtago ra magyud ka kining imong reaksyon mao ni resulta o bunga sa imong pagkawa gyoy kabangkaagan sa Biblia. Sorry ha. Ngano man kay kamong mga membro wala gyud mo dasiga, wala gyud mo tugote nga magtinil og Biblia. Kay nga naman, kutob ra gid mo sa pagpaminaw. Unya, wa man na gisultis Bibliang maminaw ra mo. Maminaw ra. Naay maminaw, pero wa ingong maminaw ra. Dili mo basa. Pero, ug sa panahon nga maminaw mo, wa gyud mo'y kalibutan kung ang gibasa insakto ba, giputol ba, gisugod ba sinugdad, dihas tunga magkuha. Nga naman, tungod kay dali ramang gyud ang tao patuhuon ba kung wa gyoy kinini ang Biblia. Pero king yun ang inyong mga pangulog, may mga Biblia pa mo. Well, atong hisgutan ko no, Brother on R. Kanang katawa-katawa nimo bunga ra na sa imong pagka-inosente ining bahina. Kung maghisgot ka nga gisunod namo ang Katoliko sa pagka-Dios ni Kristo kana kay gitudlo na sa Biblia. Og mismo ang inyong giila og gituuhan nga Dios nga mao ang amahan nagtudlo nga si Kristo Dios unya kamo dili mo mutuo sa inyong giilang Dios. Unya kung imo ning basahon sumala sa Hebrehanon kapitulo 1 versikulo 8 unya mao ni gisulti dinhi sa Hebrehanon kapitulo 1 versikulo 8 dinhi sa Contemporary English Bible nagingon matod pa dinhi but God says about His Son. Ako lang binisayon Brother on R. Bisag makasabot ka pananglitan og English pero duda gani ko nga alanganin pagyud kay lisod gani ka makasabot sa Bisaya nga gihisgutas Biblia pero sagdi lang dili pag-underestimate sa imong pagkatao to make it sure nga masabtan gid nimo nagingon din but God says about His Son apan ang Dios nagasingon mahitungod siyang anak you are God. Tanawa you are God. So kung amo man nga giila nga si Kristo Dios dili tungod kay maunay doktrina sa Roman Catholic Church kundi giila namo nga si Kristo Dios tungod kay maunay gipaila sa amahan nga inyong gituhuan nga Dios. Pero ang katawanan kay dili gyud mo mutuo sa gisulti sa inyong giila nga Dios. Nagyunay about God says about His Son, you are God. Unya gisgutan pagani din Jesus nga
Matud pa, the scriptures also say, in the beginning, Lord, you were the one that hold the foundation of the earth. Imong gibuhat ang langit ug yuta, gibuhat nimong kalibutan. Nakinsa maning nagbuhat sa kalibutan, di ba ang Dios? Unya si Kristo may gisulti sa Amahan nga mo'y nagbuhat. Mo nagingon sa Genesis 1:1 sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Nang kinsa man nga Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta? Oh, kung imong basahon, si Kristo mo na gipamatuod sa Amahan. Karon, kay maglisod ka man gyud pagtuo mahitungod aning Trinity, kay mo may imong gituhuan lagi nga gisunod ra na namo ang doktrina sa Katoliko, nasayop ka. Nganuman unang-una, I'm sure wa nimo masabti na ang word nga Trinity. Kung imong pangitaon gyud na og asa nang dapita mabasa sa Biblia ang word nga Trinity, 100% sa mga Biblia nga atong gidala wa kay mabasa. Gawas lang sa mga bogus translation Bible karon kay naay mabasa. Pero sa mga Biblia nga atong ginadala wa kay mabasa. Yan ang word nga Trinity. Ngano? Tungod kay ang word nga Trinity, that is a theological term, mao kana ang theological term sa mga theologians. Theological term na siya. Di ni mo na mabasa sa Biblia, pero ang gipasabot sa word nga Trinity imong makita ug makaplagan diha sa Biblia. Sa imong pagtuo nga dili Dios si Kristo, kanunay ming naghangyo og naabay usa ka bersikulo nga inyong ikapakita nga nagsulti si Kristo dili Dios, wa mo ikapakita. Pero nganong gituhuan man ninyo nga si Kristo dili Dios nga wa magimoy gibasihan ana? Kanang 8:40, nagisgot bago nagdili Dios si Kristo. Pag naay mabasa nga tao si Kristo, inyo din tagaan sa inyong konklusyon kanang sa gamit sa terminology sa English ba. Therefore, ngano man nga mo gamit kag word nga therefore, tungod kay makita mabasa nga tao. So, therefore, dili Dios kay ngano ang mabasa tao. Inyong konklusyonan nga dili Dios. Sa samang pagkaagi, dinhi kon atong tan-awon dinhi, ang word nga Trinity di nimo makita sa Biblia. Ang gipasabot ni anang word nga Trinity mo'y naa sa Biblia. Dili ni doktrina sa Roman Catholic Church nga gisunod sa Seventh-day Adventist Church, kundi doktrina nga gitudlo sa Biblia. You know, tanawa sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Diin man gitudlo sa Biblia nga si Kristo dili Dios. Ang pangutana karon, kinsa nagbuhat sa kalibutan? Ang Dios. Kinsa man nga Dios? Si Kristo. Unya karon kung imong basahon sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 1, tanawa, ang gipasabot sa pulong Trinity maoy nia sa Biblia, pero ang word nga Trinity sa mga translation nga atong gidala dili nimo na mabasa, gawas lang sa mga bogus translation Bible karon. Well, niya kun atong tan-awon kini, kung imong basahon, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Kinsa nagbuhat sa langit ug sa yuta? Ang Dios. Kinsa man nga Dios nga nagbuhat sigon sa gisulti sa Amahan? Herbihanon 1:8 ug 10, si Kristo. O tanawa, karon niya ang word nga Trinity ang gipasabot ana Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Moy niya. So mo ning gihisgutan sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Ang yuta awaaw ug walay sulod ug ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa naong sa kiladman ug ang Espiritu sa Dios nagalihok sa ibabaw sa mga tubig. Tanawa. Sa pagbuhat sa anak ni Kristo sa kalibutan, diha nadaan ang Espiritu. Sa paglalang sa tao, tan-aw ra na ang inyong doktrina on ang Dios, ang matuod nga Dios, walay unod ug walay bukog. Wa kay makita ni ana sa Biblia nga ang matuod nga Dios walay unod ug bukog, pero inyo nang doktrina. Nganong inyo man ang gituhuan nga wa man na mabasa sa Biblia? Kay didto mo nintuo sa inyong pangulo sa simbahan, wa mo mutuos mga pamahayag sa Biblia. Kung atong basahon dinhi sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, sa langit ug yuta, diha nadaan ang Espiritu. Sa pagbuhat sa Dios sa tao, nagsulti dinhi
Let us make man in our own image. Tanaw ha? Kanang pulong let us, this is not a singular form. Ha? This is kanana ang this is a plural form. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Nya ra ba ang inyong hunahuna ang Dios way unod ug way bukog? Kay mo na inyong gikuha sa Lucas 24 kataw ba in tao na katawanan kayo? Buot-buotan ninyo puno ang naa sa Biblia. Ang tao gibuhat sama sa dagway sa Dios, kung walay unod ug bukog asa man na ibutang ang dagway. O tanawa ha? Unya nag-ingon din Ningon ang Diyos, let us make man in our own image. Diha ng daan, nag-exist na ang tulo ka persona sa usa lamang kapag ka Diyos sa diha nga gi-create sa Diyos ang kalibutan. O kamaturan niya na. Dini sa Henesis Kapitulo 18, kung imong basahon, pamatii, Brother Onar, mas maayo, masagid pud kay Biblia, mo na ang imong gituan, pulos-pulos lang pud wa sa Biblia. Okay niya, kung atong basahon din sa Henesis Kapitulo 18, versikulo 1 ug 2 nagingon, og siyo ba mitungha kang Abraham sa kakahuyan sa Mamre, nga naglingkod siya sa pultahan sa iyang balong-balong sa init sa adlaw. Tanawa, ang Dios mitungha kang Abraham dito sa kakahuyan sa Mamre. Unya, og giyahat niya ang iyang mga mata, og mitanaw siya, og ania karon ang tutulok kalalaki nga nagtindog sa atubangan niya. Sa uno, ang Dios mitungha sa atubangan ni Abraham. Sa paggihat ni Abraham siyang mata, nakita niya ang tutulok ka mga lalaki. So kung imong sabton, kining doktrinang Trinity, nagpasabot sa Amahan, Anak ug Espiritu, nag-exist na kini ang tulo ka persona gikan pa sa sinugdanan. Karon ni tutulok ka mga lalaki. So naprueba na. Karon kung ato pod sa panahon na ni Kristo, tan-awa na, sa panahon ni Kristo, sa dinha nga naibanan ang 12 ka mga apostolis ug usa kay si Judas mao man tong nagbudhi sa atong Ginoong Hesukristo, dinhi sa Marcos Kapitulo 16, versikulo 15 ug 16, ingon niini on-ar. Unya, ayaw paghimo-himo og imong kaugalingong katarungan. Kana bang kamaturan dili pangatarungan? O niya sa 16:15 og 16 atong basahon nag-ingon dinhi og siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Asa ni? Tibuok kalibutan. Og iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Iwaling maayong balita. Ang 16, ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. So asa magsukad ang pagtuo? Dito sa pagwalis maing balita nga ang mutuo og magpabautismo maluwas. Karon sa diha nga ang tao mutuo og magpabautismo, unsa may ibautismo sa tao? Kung imong basahon ragod ang Mateo 28:18 ang ngadtos 20 nag-ingon, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta, busa panglakaw kamo sa tibuok nga kalibutan ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Unsaon? Tun-an. Mauna nga naagi Bible study kay tun-an man tudluan. Pero kamo di mangin mo magpatudlo sa Biblia kay ang itudlo sa inyong pangulo mo may inyong sundon di man ang Biblia. Karon nga nagani mag-ingon sigon sa atong gibasa nga himuan yung tinun-an ang tanang kanasuran nga magbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So ninglutaw gihapon ang tutulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Maing kang hibaw-an nimo na kanana ang Brother Onar. Og musupa ka nga ang word nga Trinity ang gipasabot niya na mao ang Amahan ug Amahan, Anak ug Espiritu. Kung musupa ka, ihatag ang hustong gipasabot sa word nga Trinity ug dili ka musugot nga ang gipasabot sa word nga Trinity Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tanawa,
tagabautismuhan sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo. Karon nabautismuhan ka ba? I'm sure nabautismuhan ka. Kay naa man ay bautismo nang imuhang siktang gipasakupan. Karon nabautismuhan ka ba aning tulo ka ngalan? Amahan, Anak, Espiritu Santo? I doubt nga mo na gihimo. Kinsa maning tudluan, bautismuhan sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo? Ay aba simpre, sa 20 ningon nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Kinsa ang bautismuhan sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu, kadtong natudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Tanawa onar, kung naabay gitudlo sa kasuguan sa Ginoo sa imo. Una, ang igpapahulay gisupak ninyo. Pangalawa, sa dietary law supak nyo. Pangatlo, sa health laws gisupak nyo. Pangapat, ang moral law gisupak ninyo. Unya, tudluan sa pagtumas na nagisugo sa Ginoo. Kung Biblia mo'y atong susihon, layo ragyod mo sa kamaturan niya ng inyong pag-angkon nga kamoy insaktong tinuod o kamuray maluwas. Karon niya, klaro na, Amahan, Anak ug Espiritu. Sa diha nga gibautismuhan si Kristo, sumala sa mabasa nimo sa Mateo 3:13, kanini ang ngadtos 17, si Kristo miadto kang Juan Bautista, dito sa suba sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Apan si Juan misulay pagsalanta kaniya nag-ingon, ako man unta ang maoy magkinahanglang magpabautismo kanimo. Ikaw na hinuon ang mianhi kanako aron sa pagpabautismo. Og si Jesus mingon kaniya, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini sa tibuok nga pagkamatarong. Mao na gisulti ni Kristo nga to kang Juan Bautista. Tanawa ang sulod nga pagkasultigon, og siya mitugot na lang. Dili unta gid siya. Apan tungod sa hangyo ni Kristo ingon, og siya mitugot na lang. Tanawa ni si Sais, og sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig. So ang bautismo dili sa wisik-wisik pagbubo kundi diha sa lalom kay mihawas man sa tubig. Tanawa, nabukas ang kalangitan ug ang Espiritu Santo mikunsad diha sa ibabaw niya nga nagpakita nga ingon og salampati. Og tanawa ni 17, og ang tingog didto sa langit nagingon, mao kini ang akong anak nga pinalangga nga kaniya may kalipay ako. So nagpakita na pod ang tutulo ka persona, nga naman, Amahan, Anak, Espiritu. Ang anak gibautismuhan dito sa suba sa Jordan ni Juan Bautista. Pagbautismo, naabli ang langit, mikunsad ang Espiritu Santo ingon og salampati. Ug unya ang Amahan mingon, mao kini ang akong anak nga pinalangga nga kaniya may kalipay ako. So nagpakita na pod sa Amahan, Anak ug Espiritu kini siyang puntuha, brother on R, og dili lang gid ka masinupakon, mauni gipasabot sa pulong nga Trinity. Dili tungod kay ang gisunod ang Roman Catholic Church. Mas maayo pas inyo ang Roman Catholic Church, bisan pa kung sila kaaway sa Biblia, matud pa ni Cardinal Gibbons nga kaaway sila sa Biblia, pero ila pagyapong gidawat o gisunod ang pipila ka mga kamaturan nga gitudlo sa Biblia. Pero kamo, wala. Nga naman, dili man ni iyas katoliko ning Trinity. Iya man is Biblia, iya man is Ginoo. Kaduhang Timoteo 3:16, ang kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Gitudlo na sa Dios, dinis bala ang kasulatan, wa lang ninyo itudlo. Ang mutuog magpabautismo, gituhuan ka na sa kadaghanan, wa lang mo mutuo, labi na gyud sa pagka-Dios ni Kristo. Mo na hinungdan nga bisag unsa pang mga puntuha di hisgutan lalo na sa pagka-Dios ni Kristo, kanunay gimong masugamak, kanunay gimong mabalintuwad kung pagpamatuod na may tungod sa pagka-Dios ni Kristo. Karon hinuon dili na gid kayo mudasig sa mas unang manulod pa mog simbahan kay naa na magoy mga video ma-upload unya sa una god balita lang sa baba, ibutang-butang sa pasugo, kamoy nindaog napili ninyo na kay wa pa man sa una ang mga teknolohiya nga atong nasaksihan sa atong panahon karon. Brother Onar, kung kamaturan ang imong gikinahanglan o gipangita, susiha ang Biblia. Dawata ang kamaturan nga naa sa Biblia. Juan 17:17 nag-ingon nga matud pa nga balaan na sila sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Mo ni ang gisgutan, pulong ni sa Dios imong pamatian,
kamatuoran kini. Well, si Brother Isaw maghatag dugang pagpasabot ug papatinaw ini mga bahin na Brother Isaw. Okay, daghang salamat Brother John. Ya atong pasalamatan si on air sa yang reaction kagabi sa atong gitubag. May tungkol niya atong reaction subs na minaw sa Biblia. Reaction may tungod sa Biblia. Kanya kanina pod imuhang follow up nga reaction Brother Onar ato ra niya ning padayonon sa mga sumusunod nga gabi. Well, padayon tas paghatag og pagpasabot mga kaigsunan pero ato sa diha ni hatagan sa diha og pagtagad ang mga mensahe nga napuno. Niya si Brother Ronilo Itang, mayong gabi. Nausab kaninyo Brother John, Brother Libby, Brother Isaw. God bless. Niya pod si Sister Christy Layon. Good evening Brother Libby, Brother Isaw, Brother John watching from Argawanon. May gabi nyo diha sis. Niya pod si Brother Ronilo Itang, mayong gabi isab sa mga kaigsunan makunayang naminaw. O sa mga nag-view ning programa sa Jesus is Our Hope, God bless kaninyo. Niya pod si Sister Magreta Ruidas, niya pod si Watchman on Zion's Wall or Brother Mike Rivera. Good evening kanyo mga igsoon. Regards kanimo Bro Isaw. Niya pod si Brother Suni Sumayang, niya pod si Brother Jerry Nailon. Mayong gabi ninyo diha Brother John, Brother Libby ug Brother Isaw. God bless us all. Niya pod si Sister Ginaline Lumuntad, mayong gabi sa tanan. Niya pod si On-R Brad, kung ang anak ang nagbuhat sa tanan, unsa naman lang day ang gibuhat sa amahan. Haha, pag sure mo oy. Okay. Mo lagi na nga ang imo manggod, imong kaugalingong huna-huna, Biblia na nagibasa. Og di ka mo to ugma. Ako ni nga ipakita sa imo nga kung ang anak nagbuhat, unsa naman lagi gibuhat sa amahan. Wa ka kahibaw, Juan 10:30 nag-ingon si Kristo, ako ug ang amahan usara. O niya, mangutana kag unsay gibuhat sa amahan, nga sila ug ang anak ug ang amahan usara, ugma, hisgutan tani. Unya, ayaw palabi sa imong tinawhanon nga reaksyon, kay wa manggani kay gipakita nga bersikulo o teksto o sita sa Biblia. Unya, ang nias Biblia, imo nang supakon sa imong kaugalingong hunahuna, mauwaw pugas Ginoo eh. Ang inyo pangatarungan dili na kamaturan ugma. Moingon ka nga kung ang anak nagbuhat pa atong tan-awon kuno sa Biblia og dili ba ang anak. Unya wa ba magsulti pod ang amahan nga ang anak mo'y nagbuhat sa kalibutan. Wa magud mo'y Biblia. Ang inyo minaw ra mo sa inyohang mga pangulo, pero naara na nimo. Total ang imong nabatian kamaturan man eh. Salamat Brother Onar. Tawagon unta gas Ginoo sa kamaturan. Niya po diya minsay unsa man pod sita sa Brad giingon mismo ni Kristo nga ako mao ang matuod nga Dios. Tige kita mo. Be, parang malimpyo na lang gid largo. Asang sita sa Biblia. Ako na nga kuan Ako na purbahan si Kristo Dios. Asang sita sa Biblia nagpahayag nga dili Dios Kristo. Usa lang kasitas. Kuan na dire o kaha di aman mi mga number natang nagtuo mi nga nakuha nimo among number. Be, kuan dire unsang at sitas usa lang kabuk nag-ingon si Kristo dili Dios. Kay akong proybahon sa Biblia ang moproyba. Dili sama sa imong katarungan ra. Unya kadtong 5 kabuk Biblia, katong taga Libertad nga driver's tricycle, mao sa ning rasuna. Mao mangsad nini ang mga bahina, mga puntuha. Duda gani ikaw nga ikaw ni. Pero 99.9% sayop ko kay dili man ko manalag na god. Pero sa mga patutsada ninyo dire, mao-mao ra gid mo. Mao ni kuan. Simbahan. May lain pa ba gid? Napay puno tapaw ra kayo nang imong gigamit nga Hebreanon 1:8 kanang o Dios dira Brad kabalo ka ba unsay katumbas sa Grego ana? Haha. Ang oo kay ho sa Grego article kana nga ang katumbas da. Sa ato pa ang sakto nga hubad ana sa Hebreo 1:8 kay ang Dios ang imong trono dili kay ang imong trono o Dios. Kay ang Dios mo imong trono na daot ka nagis imong karkulo. Pero tanawa ko no, i-research ko no sa Grego og unsa ang krios. Tanawa, asa man ang insaktong salin o hubad sa Biblia nagsulti nga si Kristo dili Dios. Isulti diri ugma isulti o karon isulti unsang insakto nga salin sa Biblia
nga naghisgot nga dili Dios si Kristo. O, mauwaw ka na bagid ana kay di ka kapruiba aw kanang imo panglawgaw ra ginang imo. Pero di balik kay daghan ang nahayagan. Naa kay mga kauban ro nga minaw, dili man na sama sa imong pangisip ngano man. Ang espiritus Ginoo mo mando ra siya kay hangyo man nato ang Ginoo nga masabtan nila ang mga pulong sa kamatuoran. Bahala ka na og magdumili ka, at least nadungog sa kadaghanan nga naminaw. Nga po, Brother Ariel Hintapan Padigos sa Bruso, nakasulod na gyud ko sa live bro. Niya po ang Riverside FM Cebu, on air na mga brad. Salamat ninyo sir sa pag-hook up sa atong program. Niya po si Brother Ronilo Itang, bro on air, ayaw itago ang imong kaugalingon, nagingon ang Ginoong Hesus. Ikaulaw sab ka ngadto sa Dios Ama nasa langit. Mateo 10:32-33. Niya po Brother Ariel Hintapan Padigo sa Bruso, sige kog paminaw ani sa radyo bro. Niya po Brother Moises Alex Laban, mga brother, di ko makapadayon pagtan-aw sa live program mo tambong Misa Crusade ni Pastor Tony Gaas sa Dumanhog. Okay, Brother Moises. Niya po Brother Ariel Hintapan Padigo sa Bruso, diha ra gyud dili mag-abot ang doktrina sa Katoliko ug sa Balista bro, pag-abot unsang klasiya sa bautismo. Niya po Brother Jerry na Ilon, kinsa si UNR, wala jud ni siya kabangkaagan sa pulong sa Dios. True. Niya po Brother Ariel Hintapan Padigos sa Bruso, sa Katoliko bro, dili magmatter unsang klasiya sa pagbautismo kay biblical man gihapon ang wisik-wisik o pagbubo bisan pag-iloblob sa tubig. Niya po Sister Lia Muñez, wala pa ka mangutana, dili unta ka mabukong. Niya po si Brother Bob Rituya, mayong gabi ninyo Dong John og Dong Libby og Brother Isaw. Niya po si Brother Lia Muñez, ayaw na tubaga bisan pagunsaon dili jud na makasabot. Tubago lang ni siya mader, pero og morning ang iya ang panglawgaw ra, moabot ra ang panahon nga dili ta magsunod-sunod niya. Dili man ni kamatuoran ang iyang ipangita, ang iya pakiglalis, pakigpahit, dili pakigdait. Ang ato diring gipangita nga doon na siya ikaduga nga kamaturan pagpasabot. Wa man siya kamaturan ikapasabot, ang iya gihinoon pangatarungan dili man kamaturan. Sagdi lang kiniron tagaan ta panig konsiderasyon. Pero iya nagitang gugoy-guyoron sa iyang gusto, no way. Niya po Brother Onar, kanang Juan G30 nag-ingon ba dira nga si Kristo ug ang Amahan usara ka Dios? Ang giingon, ako ug ang Amahan usara. Wa magingon usara ka Dios. Punan man nimo ang nasulat sa Biblia. Ug kay usara sila sa imong tan-aw unsa man ang Amahan? Dili Dios. Kay usara man sila unsa mo pod si Kristo? Imo mang punan ang nasulat sa Biblia ay na nang mga magpakuang ka kana duang magpahinungog-hungog ka sa imong salabutan unya gikontra na nimo ang nasulat sa Biblia. Unta Brother Ronar, mahigmata ka na sa imong pagkatulog o makakita ka na gikan sa imong pagkabuta. God bless you. Niya po Brother Ariel Hintapan Padigo sa Bruso, lahi-lahi day nigpagtulunan ang Sabadista bro kay naaman mo'y basahon ni Ellen G. White nga dili Dios si Kristo. Kana usana sa mga bugos nga pagsabot kay wa kay mabasa sa sinulat ni Ellen G. White nga si Kristo dili Dios. Kay kung kana mo insist ka na kumpleto mi sa sinulat ni Mrs. White. Si Mrs. White nagpasabot nga si Kristo Dios. Inyo ra nang mga kut-kut ba? Mga kuan na ninyo, mga panglawgaw ra na. Pwede ra na nimo ipadala diri sa atong program Brother Ariel o asa nimo nabasa? Asa nimo na nabasa sinulat ni Mrs. White? Naman di ami kuan daghan kog mga sinulat ni Mrs. White kumpleto ni. Ang uban pagani bisan mga pastor wa pa makagunit sa akong nagunitan sulat ni Mrs. White kumpleto na ako way nakuha nga na unya asang dapita sa libro ni Mrs. White nga nagsulti nga nagpasabot si Mrs. White dili Dios Kristo. Otro pag kang manglawgaw ka di magkakamatuuran imong gidala dinis kahanginan. Niya po Brother Onar, Brad, nanginit naman ka, hahakol ka lang, ayaw pa personal, kanang tao nga gipasabot dira, wala ko kaila kung kinsa na, Awa magkapugsa ug wa kaila kay nga akong giingon 99.9% na sayop ko. Duda ko kay pariha ra mo gyud. Xerox copy man gyud. Ayaw lagi sabot lagi tanawa. Ang Juan G30 imo giinon usara sila sa pagka-Dios, ngayon ako ang Amahan usara. Unya
Karon imo na pugpunan. Ayaw, moingon ka, mangingon kang nanginip ko, natural. Ang tao nga magsultis kamatuoran unar, duna ginay kainiton. Ha? Dunay kainiton. Ngano man, ang pulong sa Dios, ha? Sama sa kalayo nga nagadilaab. Ang nabay kayo bugnaw. Unar, ayaw pagkatawa diha, bro. Okay, salamat Brother Leonardo sa uban nato nga mga kaigsunan nga nag-comment sa tong live broadcast. Then wala naman tay igo nga panahon pa nga mahatag para sa pagbasa nga tutas paghatag og dugang nga pagpasabot sa pangutana bahin nini nga kini reaksyon ni Brother Onar kagabi. Ayang gisgutan sige mog pangbira sa Katoliko unya inyon doktrina gikan o kinopya raman pud na ninyo sa Katoliko. Ha pag sure Brad oy ay nagkuha man sa siya sa katong Trinity niya pa yang kuan nga unya nganong parehas man mog doktrina mahitungod sa pagka-Dios ni Kristo. Ha klaro anang kinopya ra na ninyo sa ilaha pag sure mo so mao ni karon mga kaigsunan ang atong giatagan og pagtagad karon mga kaigsunan og mga kiglan uban kanimo Brother Onar lipay mi nga kini ang nagsunod ka sa atong programa ay sa gidugayon nimo nga pag counterpart pag kini ang padangat sa imong mga reaksyon sa kini ang imong reaksyon sa ato ang mga gisgutan dinhi amog yung nasabot og diin ka gikan. So ikaw gikan ka sa pundok nga Iglesia ni Kristo. Pero nindot ba In short, manalo. nindot kay Brad John nga ang pangalan sa ilang iglesia, Iglesia ni Kristo. Pero ang nakabati manggod ani ang pangalan sa iglesia, Iglesia ni Kristo, pero di ni mo tuo ang punduka og nga Dios si Kristo. So bali sayop dapat kay ang nagtukod ning simbahan or iglesia si Felix Manalo man dapat dili ni Iglesia ni Kristo kundi Iglesia ni Felix Manalo. Kay di man sila mo tuo og nga Dios si Kristo. Bati man sa kayo nga dawat o dadodalahon na nimo nga pangalan ni Kristo nya di mo mutuo nga Dios si Kristo. Gamay lang Brother Isaw, considered lang yun na ikan ko ani. Ang word nga ni Iglesia ni Kristo, ang word nga ni sa Spanish aton Brother Onar o unsay gipasabot na nothing. Mao na ang iglesia nga walay Kristo. Iglesia ni Kristo, ang word nga ni sa Spanish na siya nothing. Wala iglesia nga walay Kristo. So kung atong lantawon Brother Onar basta nang naminaw, kung imong lantawon sihon ang doktrina sa Seventh-day Adventist dili kinopya sa Roman Catholic Church o sa Katoliko. Nakaingon lang kag kinopya tungod kay ang Seventh-day Adventist o ang Roman Catholic Church nagtudlo man sa Trinity nga nagtudlo man sa pagka-Dios ni Kristo. Sa inyo man yung pagtulunan, di mo modawat nga Diyos si Kristo o di mo mutuo sa Trinity tungod kay kung ipalabas sa inyong pagtulunan or pundok ang Trinity mulabas nga Diyos si Kristo mo na nga di mo modawat nga dunay Trinity kay nga naman di man mo mutuo sa inyong nga pundok nga Diyos si Kristo. Pero kung imong lantawon ug susiyon dinhas balaan nga kasulatan daghang mga bersikulo sa Biblia nga nagasuporta nga Diyos si Kristo og daghang mga bersikulo sa Biblia nga nagasuporta mga kaigsunan ug mga kaiglaan may tungod nining pagtulunan sa Trinity. So Brother Onaro basta nang naminaw sublion namo dinhas kanginan ang pagtulunan o ang doktrina sa Seventh-day Adventist dili kinopya sa Roman Catholic Church kundili ang doktrina sa Seventh-day Adventist gikuha sa pagtulunan nga gitudlo sa balaan nga kasulatan. Kay kung nuntan nato ang imo ang conclusion Brother Onaro basta nang naminaw nga ang Seventh-day Adventist Church nagsunod-sunod nangopya sa kini ang Roman Catholic Church. Lantawa ko no diha sa pagtudlo sa Roman Catholic Church may tungod sa adlong igpapahulay. Ang gitudlo sa Roman Catholic Church may tungod sa adlong igpapahulay adlong Domingo. Pero ang Seventh-day Adventist Church ang gitudlo nga adlong igpapahulay adlong Sabado nga imong makita nga gitudlo sa balaan nga kasulatan. Karon Brother Onaro basta nang naminaw kinsa man ang nagsunod-sunod og nangopya sa doktrina sa Roman Catholic Church, ang Seventh-day Adventist ba or kanang imong iglesia nga gipasakupan nga maong Iglesia ni Kristo or ang Iglesia ni Felix Manalo? Brother Onaro basta nang naminaw karon sumilo taw dili ang Seventh-day Adventist ang nangopya sa doktrina
nagsunod-sunod sa doktrina sa Roman Catholic Church, kundili ang tanan nga mga iglesia, mga pundok nga nagbantay og nagsunod sa adlong Domingo nga giisip og giilang nga adlong igpapahulay, mao kining mga pundoka ang nagsunod-sunod sa pagtulon-an sa Roman Catholic Church. Kay ang Roman Catholic Church or ang Katoliko mao man ang nagbuhat, nagmugna nga ang adlong Domingo adlong igpapahulay og dili ang adlong Sabado. Pero kung imong basihan ang Biblia, ang gisgutan o gitudlo sa Biblia, ang adlaw nga Sabado mao ang adlong igpapahulay. So Brother Onar, dili ang Seventh-day Adventist may nangopya, kung dili ang imong iglesia nga gipasakupan mao ang nangopya. Kung maghisgot ta sa pagka-Dios ni Kristo o sa pagtulunan sa Trinity, dili na sa Katoliko gikopya sa Seventh-day Adventist, kung dili dira sa Biblia, kung unsay gitudlo sa Biblia. Sa inyong pundok, magpabasin-basin nga nagbasis Biblia, pero sa tinuod nga pagkasulti, ang inyo nga mga pagtudlo sa inyong mga magtutudlo o sa inyong mga pangulo sulod sa iglesia, mga pinutol o mga quoted lang aron nga mapaslaag ang inyo nga mga membro sa iglesia. Nasayod mi ni ana nga sitwasyon. Kaya nga man, daghan nga mga namembro sa Seventh-day Adventist nga gikan sa iglesia ni Felix Manalo o daghan ang ilang gisulti nga daghang mga pagtudlo nga inyo-inyo lang o wala na masubay sa Biblia. So, halang sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon akong ihatag kang Brother Libby Clavis. Okay, digan salamat Brother Isao. Salamat po sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. Ang punto siyang pangutana nga kami daw diri mga SDA nangupya lami sa pagtulunan sa Katoliko about sa Trinity. Aniya kaya iyagod nga giila nga Dios ang Amahan ug di siya motuo nga ang Anak ug ang Espiritu Santo Dios. So, wa mi nangupya higala sa Roman Catholic Church. Wa mi nangupya nila. Ang among gituhuan ang naas Biblia. Unsay naas Biblia? Naabas Biblia nga arita mag-una sa pagka-Dios ni Kristo. Mantay problema samahan kay katuo man siya samahan nga Dios. Arita kang Kristo o sa Espiritu Santo. Unahon nato ang Espiritu Santo. Kung Diyos ba kay ang Trinity, ang meaning ana, kung maguna siya kanang theological term na nagigamit sa tulo ka persona sa usa ka pagka-Diyos. Mato pa sa Google, akong itanaw din, the word Trinity is not used in the Bible. Why word nga pulong Trinity sa Biblia? The concept of God existing as one being in three distinct persons, Father, Son, and the Holy Spirit, is a core Christian doctrine supported by various biblical passages, theological interpretation. So karon atong tanawon mga higala kay ang word nga Trinity ato ning gisgutan nga theological term na tungod sa pulong nga usa ka Dios apan dunay tulo ka persona. Usa ra ka Dios pero naay tulo ka persona. Ug ang tulo ka persona mong Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Kay Word Father person man na. O niya ari ka sa Holy Spirit atong tan-awon mga higala kung Dios ba ang Espiritu Santo. Analyze na to ha. Ato basahon ang Buhat Kapitulo 5. Ano sa versikulo 3 ngadto sa versikulo 4. Apan si Pedro naingon kaniya, Ananias, naunsa bang giyawaan man pag-ayo ni Satanas ang imong kasing-kasing aron imong bakakan ang Espiritu Santo. Kinsay gibakakan ni Ananias? Ang Espiritu Santo og imong kuhaan ang halin sa yuta. Okay. Ang gibakakan, maingon ni Andres, ang gibakakan ni Ananias, ang Espiritu Santo. Nga ang 4, sa wala pa kini ikabaligya, dili ba kini imo mang kaugalingon? O
og sa gikabaligya na kini dili ba imo mang pagbuot kung unsay imong buhaton sa nini na unsa ba gayud na imo mang gilaraw kining buhata sa sulod sa imong kasing-kasing ang imong gibakakan dili tao kun dili Dios. Klaro na ang 3 nagsulti nga ang gibakakan Ananias ang Espiritu Santo o nagayon ang 4 ang imong gibakakan dili tao kun dili Dios. So klaro og tin-aw kayo nga ang pagtuo sa inyong mahigala nga mahitungod sa Espiritu Santo nga usa ka persona sa pagka-Dios mahigala nga Dios ni siya nabasa nato sa Biblia. So wa mi nangupya sa Katoliko tanawa ang Biblia kung nagtuo ta nga ang Bible pulong si Ginoo ato ning tuhuan. Kay sa Juan 17 nagisgot niya balaanas sila pinagis kamaturan ang imong pulong kamatuoran. So kay kamaturan na atong tuhuan na arita sa kang Kristo. Dios ba si Kristo mga higala? Daghang kayong mga verses Biblia. Gani sa ato mabasa sa Tito 2:13 nga nagapaabot sa atong bulahang paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Mao ni sulti San Pablo, di na sulti Katoliko. Ang sulti San Pablo nag-iingon din atong nabasa mahigala nga Hesukristo atong dakong Dios ug manluluwas. Muna na sa Biblia. So kay nituo mas Pablo nga si Kristo Diyos ug manluluwas, nituo sad ni. So ang among gisunod nga gituhuan ang naas Biblia. Sa Roma 9:5 ingos Pablo na ilaha ang patriarka ug gikan na sumalas pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. So si Kristo na tao pero unsa siya Dios mga higala. Ang nganong nituo man ni nga Dios si Kristo dili kay nangupyas Katoliko kundi nituo ni sa gisulti diha sa Biblia. Ang pangutana kaniadto higala, nagtuo ba ka nig Bible? Kay nagtuo sa Bible o dili na sa likway ang gisulti sa balaang kasulatan. Karon na pamatudan na amahan ang Espiritu Santo og si Kristo Dios. Pangutana, mabasa ba nga kining tulo o sara? Atong basahon sa 1 John 5:7 ang atong basa rin For they are three that be record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three are one. Klaro na dunay tulo nga nag-record sa langit. Ang Father, ang Son, ug ang Holy Ghost, ang Holy Spirit. Nga kining tulo matod pa, and these three are one, o kining tulo usara. So nabasa nato higala na pamatud-an nato dili tungod kay nangupya mis Katoliko kundi ang among gisunod higala ang naas Biblia. So kay gisulti mas Biblia, Espiritu Santo Dios, gisulti man si Kristo Dios, gisulti pod nga amahan Dios, pero usara sila, usara sa pagka-Dios, may tulo lang ka persona. O ang Biblia nagsulti, kining tulo usara. So ako ibalik ang panahon ni Brother Isao. Okay, daghang salamat Brother Levi. Mga higala, walang tagigo nga panahon sa dili pa hingpit tapuson natong programa. Niya nga to ang closing song, mahingon man ang ato nga closing prayer. Mga higala, magampo kita. Dalang pananog makagagahom na mga Diyos nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong na paabot sa idulugog sa mga nagapaminaw. Tuguti nga ang Espiritu Santo magatandog kanila nga mahangpan o masabtan ang mapulong sa kamatuoran. Salamat sa imong pagtubag, sa imong pagampo, pagadawato na magkini tungod lang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang inyong mga higalas kanginan, Pastor Joel Terana, Brother Isao dito, Brother Levi Claves, og niining inyong ubos gahigala gigsuon, Brother June dihito. Magaingon sa inyo maayong gabi, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie.